Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa hanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Ginoo, ni ining taknaa kami sa gihapon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod ni ining mga taknaa gawas nun pa ang imong pulong ay kasabod dinhi sa kahanginan. Bisan pa sa nagakaguliyang og mga dagko nga mga panghitabo na sa kalibutan, taliwala sa mga kasamok apan ang imong pulong sa gihapon gawas nun nga ikasulti sa dinhi sa kahanginan. Magpanalangin ka ni ini nga programa ug panalangin ni kining estasyon, panalangin ni usab o Dios ang mga tawo nga nagapaminaw karon. Palig-una padasiga ang ilang pagtuog pagpangalaga diha kanimo ug itugot mo unta nga ang mga naminaw imong kagasahan pinagi sa Espiritu Santo nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Sila Ginoo imong kinahanglanon nga makahimo sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Amo ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay, higala, sama sa atong naandan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tanawon, sir, maayong buntag ug happy Sunday. Happy Sunday. Ang kami nang lagad man tuod mi sa Ginoo, pero kon hisgutan kanang inyong gipanghisgutan like sa adlaw nga igpapahulay og pagkaon wala na namo kay yes, una ang pagkaon gilimpyuhan na mao'y gitudlo sa amo og bahin sad niya ng Sabat didto ra pud na sa Israel sa mga Hudiyo. Pero sa among pagtulutimbang may gibug-aton gyud ang kamaturan nga naa sa inyong pagpasabot. Ug unya kung something's missing man di na ta makakuan ani kanana ang ato ning kuan ato ning kuan lang usa sabtan na lang tungod kay wa tay kuan man wala tay something's missing man wa ta kay bago sa kinitibuk-an sa mensahe, no? Okay, niya patay basahon unsa man ang punduka nagwali una ninyo di masabot ilawali sige lang amin. Okay, kanana ang usa ni kining una na mo ni ang church in Bugo. So og daw sa kamudi ang naminaw di masabot ang ilang wali. Kutob ra gid na sila po dinha, no? Ato lang kuan kanini ang ato lang hatagan og kahigayonan ang kakayahan sa tao, ano? Unya salamat nga kamo pud ay naminaw pod sa mga kuan sa uban nga mga nagdala sa mensahe aron po gyud nga ma-sure ninyo ang kamatuoran nga inyong madungog makumpir-kumpir ninyo dinhi sa ato nga programa, no? Napatay basahon. Sir, automatic yun ang among radyo sa panahon nga oras na sa inyuhang programa.
nagplano si Uncle Buni nga magpalit siya og ampli unya iyang i-hook up ang inyong nga programa. Yes, pinakamaayo na. Usama na sa mga pinakanindot ninyo nga participation dinhi sa ato nga programa. Gitawag man ni nato og radio ministry. Munay dako gyud ninyo nga pagpakigbahin ngadto sa silingan nga makadungog sila, makabati sila sa mensahe, no? Ang tinuod nga pagkasulti, makapawala magyud ni sa prejudice sa tao ang radyo. Kay kung sa public crusade, no, imo ning himuon o kaya mang house to house ka mohangyog mag-isgot pulong sa Ginoo, dili gina sila, labi na nga sila naapod sa laing pundok o laing relihiyon, dili gyud na. Pero dinhi sa radyo, kusang loob na makapawala man na sa ilang prejudice na sila sa radyo, so maminaw sila, no, makabati sila. Unya, kanang inyong paggamit anang amplifier, daghan na magyud ang nagamit og amplifier niya, napahimuslan masagyud na ang amplifier. Unya, malipay Ginoo na ang nagpalit kag butang di kantidad tuod na, pero alang man na para sa iya, ha? Alang sa kaluwasan sa kalag sa uban. Okay, himuan ninyo na kay moabot ang panahon nga gusto mong muhimo sa gusto niyong himuon diha sa Ginoo, dili na gid mo makahimo pagbuhat pa. Ang ano man, limitado ang panahon o kay gaynon alang sa pagsultis pulong sa Dios. Mintras naapay panahon, mintras naapay higayon, himuan na ninyo tungod kay moabot ra unya ang panahon nga kamo mubati og manginahanglan nga mubuhat. Pero bisag unsa pay inyong himuon, dili na pud na magpulos tungod kay ang pagwali sa maayong balita do naman ni siya'y ingnon ta kinutuban sama sa pagwali ning Noe sa unang panahon. Ang mga tao dili gyud mo tuo, unya gusto na unta pud silang maluwas mosulod sa arkawa na pud kinahanglan na. So ingon nini ang kaimtang. Muna nga salamat kayo ni anang planuha, no, ni angkol nimo nga magpalit siya og ampli kay iyang i-hook up ang ato nga programa. Gihimo na ni sa taas og dugay ng panahon sa uban nato nga mga kahigalaan, mga kaigsunan sa atong mga listeners, no? Okay, niya patay basahon. Maayong adlaw Kuya John, kanunay ming nagsunod sa inyong programa kuya. Kaso lang sungog-sungogon man sad mi usahay kay ang amo nga radyo ang amo nga radyo basta malipat mi sa oras nga dili mi makapangariba daan pagpatingog, ig mahinumdum mi oras na gyud ninyo usahay malit, di naman mutarong kay magsigir magkarat unsa kaha ni na kana di gid ko katubag og naunsa nang ingon ana nga sistema, pero nabantayan naman ninyo nga layo-layo pa og jutay ang oras atong programa, patingugon nyo daan inyong radyo unya okay ra kaysa ura mismo patingugon magsagarat na. Mas maay siguro nga kana na lang mo inyong himuon, nga layo-layo pa magpatingog na mo daan nya, bisan og nagtingog na og di na lang mo maminaw, anha na mo maminaw, panalitan lang ba wa ko mag-ingon ayaw mo paminaw anang uban, no? Panalitan lang di mo ganahan maminaw anang nahisgutan anang mga orasa. Ang importante mao nga pag-abot sa atong oras walay sabud sa inyong dalunggan ang pagpaminaw, no? Okay, salamat kayo. Sir, maayong gabi sa inyong programa kanunay mi nga naminaw ninyo. Usahay daghan mi, usahay pod dili gyud kay dili man tanan dia sa among duol, layo-layo man, pero kadaghanan gyud magkapundok mi kunya panahon sa inyong diskusyon muramig magbungol kay hilom kayo, linaw gyud ko kay ang atensyon sa kadaghanan gusto gyud nga makapaminaw sa inyong nga program. Okay, salamat kayo, no, nalipay mi aning feedback ka, no, okay ra nga inyo gyud pamatian ang pulong sa Dios. So salamat kayo. Last text nga ako nga basahon. Okay. Kuya John, makahangyo na muwin nimo nga karong Mayo 11 ari ka bisita dire sa amo sa isla
kay malipay mi nga makabisita ka diri sa amo nga simbahan. Suri gyud kaayo gyud, no? Suri gyud. Kanang Mayo 11 ang ako schedule naa sa San Remigio, no? Ang kuan may magani kay na kuan kagabi ra gyud ni nakumit nako ni. Nakumit nako ni gabi Mayo 11 na ako San Remigio, no? Sa kuan na niya kanana ang sa Mayo 4 first Sabbath man na ang 11 second Sabbath na. Unsa ganitong kuan na Brother Libby itong bag-o nga church sa Kanagahan, no? Mayo 4 na ako sa Kanagahan, bag-o na nga simbahan diha ni Barog. Unya pagka Mayo 11 ang akong nakomit nga schedule andiri sa San Remigio kay si Day RG Perritos Gopio, naghangyo siya og mahimo ngani sa ubos iyang ingnan ayaw intawon kog balibari kuya. So tan-aw nako pa may naka-schedule pa koy nakomit nga schedule anang Mayo 11 muna nga ako ra po dayon gi-replyan nga okay. Putin taon pasalamat ni Day RG kay kung nisipyat siya nga wa na niya makuan kagabi unya naani makumit na ko ni unya nawahi siya may gani kay nauna no sorry gyud Mayo 11 na ako sa San Remigio unya pagka Mayo 4 na ako sa Kanagahan no first Sabbath manang Mayo 4 first Sabbath of the month ang Mayo 11 second Sabbath na siya naa sa San Remigio pero sagdi lang mabagtan ra lagi gyud na ninyo panahon nga magkinahanglan mo no nya salamat gyud kaayo kay kalipay pud na nako nga makabisita aron mahimamat nako ang mga kaigsuonan labi na gyud nga naay itudlo nga unay mo sugat mo presentar nga ako brad kuan ko kanana ang inyo kong listener na bautismuhan ako. Ang uban maingon ako listener ko ninyo wa pa ko na bautismuhi pero nag-Bible study pa ko. Ikalipay nato na nga mga ingon ana kay kalambuan man na sa pulong sa Ginoo nga inyong ginapamatian nga gisabod dinis kanginan unya malipay ta nga ingon ni ana ang mahimong resulta sa ato nga pagwali sa pulong sa Dios. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message di sa cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo na matan-aw sa diha ang ato nga monitor aron atong mahibaw-an kung diing dapita kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga kaigsunan o mga kahigalaan sa Pilipinas ug ubang nasod sa kalibutan nga naminaw og naglantaw karon. Kamong tanan mahigala kinasing-kasing nasabnamo nga gina-welcome nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Then makahimo namo sa pagpadangat nga rin namo og mamensahe through text namo ni Brother John or pwede ari mo sa comment section sa Facebook mga higala. So kamong tanan welcome karong gabi na. Okay, ato ning dalikatan pagtan-aw, pagbasa kining mga nakita nato sa screen. Okay, ni si Brother okay, ato ni tanawon mo kadiyot. Okay, ni si Brother Edward Generias. Good evening ninyo dira Kuya Libby o Kuya John o sa tanang naminaw, God bless. Niapod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby o sa tanang mga kaigsuonan nga naminaw o nagbiyo karon. God bless sa tanan. Niapod si Brother Rufino Moreno, Brother Noipe Moreno. Good evening everyone, kapaglaom, God bless. Niapod si Brother Edwin Notarte, mayong gabi Brother John, Brother Libby, naminaw na sad midiri sa Ormoc City. Wa pa mo abot si Saddam Talabok karon patong taod-taod. Nag-ingon tong daan siya og salamat sa inyong programa. Salamat ko kay Brother Edwin. Niapod si Sister Merlin Derder, maayong gabi mga brad. Brad John o Brad Libby o sa naminaw karon. God bless.
Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen mahigala. Ato ning tanawon alang sa ato mahigala nga nag-like sa ato nga programa o nag-love sa atong programa. Niya si Sister Maricel de la Cruz, Ginalyn Lomontad, niya sab si Siloy Del Tam, ato pong nakita si Melideth Branzuela Fuentes, Tris Jamin Jaime, Noipi Moreno, Rindel Riberti, niya sad si Conguande. Okay, aritas mga nag-love, niya si Brother Edward Generales, Brother Ronilo Itang, niya po si Nuna Hani Monterde Punay, Brian Son Pires, Caroline Marikit Galiaris, niya sad si Milmar Iscalikas, Abner Dualio, Edwin Otarte, Anisito Presilias, niya sad si Orbal Talido Bakulod, si Kiana Faith Itang. So mao ni atong mga nakita higala. Orval Talido Bacolod mo ni ang Assistant Church Pastor Capitol, no? Capitol Center. Murag tuan ni siya dito karon. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga ato nga hisgutan karon gabi. Makahimog gyapon mo higala sa pag-send og maminsahe kay ang atong programa karon molahos ni hangtod sa Las 8, Brother John. Yes, alang sa kasayuran sa tanan, basta Domingo, si Brother Arnold Rosalihos, doon na siya program only sa Sunday evening rana sa usak semana kay ngiya gikan sa alauna pa alas 2 adlaw. Pero opening night karon sa ilang crusade diha sa Kumbado Bagay, no unya sila gyud mo nag hands-on yana muna ni hangyo siya nga kung mahimo ilahos na lang ang oras niya programa kay opening night nila karon, no unya muna nga ang ato ron duhan ni ang Jesus is a Hope og ang The Last Message of Mercy. Kining The Last Message of Mercy programa ni Brother Arnold Rosalihos og unya tungod lagi sa ilang crusade baliko na ko opening nila karon busa nihangyo siya nga ilahos na lang nato, no? So ingon ra ginana na ay mga adjustment kay maura man gyud ning kuana pa duna lain-lain nga sponsor mo na nga lain-lain pod ang slogan sa program na ang Brother Libby kini ang maing balita, one of the oldest radio program ay mo magini nag-una din unya ang sunod ang Jesus is ang kang Brother Libby lain ang sponsor, ang Jesus is a Hope lain ang sponsor, lain pog slogan kini maing balita, ang Jesus is a Hope lain sponsor, lain pog slogan, ang kaning Last Message of Mercy lain sad na ang sponsor unya lahi pud ang slogan, slogan ra kay lain-lain magod ang kini ang sponsor pero the same gihapon na, no? Okay, so karon mo kuanta mo duha ta ka oras anira pong higayon na lang kay mahuman naman pod ang programa ni Brother Arnold for 1 week na siya og unya ang iya ugma alauna pa alas 2 adlaw sa gabi magud ang crusade mo na nga wa siya makaanhiron unya kanana ang padayon ta pero sa programa ni Brother Arnold magkapuparehas ato pero ang iya na matigda na mo more on gospel. So atong himuon nga og naa man say pangutana nga matubag pananglitan na apang oras pero iuna na to ang gospel message sa The Last Message of Mercy nga time. Okay, Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John. So siguro mo nang sugdan ang gospel kay una mo ron ang gospel, Brother John. Ari usa ta sa kuan sa question and answer. Question and answer kay nag-una man ang kuan, nag-una man ang Jesus is a Hope, sunod ang Last Message of Mercy. So after sa oras sa atong pagtubag sa kuan, Jesus is a Hope nga kuan. Music mo na siya. Ana ay music kay lagi taas-taas man og time si Brother Arnold gud ana kay siya ra mag-usa 1 hour, no? Muna ang kuan siya music. So human sa oras sa Jesus is a Hope mo pa music ta
siguro duha ka music, pa-music ta sa the last message of mercy na siya, unya dayon mo gospel ta ug may oras pa motubag sadta og pangutana kung naapay oras apan ang atong himuon lang gyud usa gospel kay ang format sa programa ni Brother Arnold in the more on gospel unya manubag sa ni siya og naay pangutana pero og wa gani pangutana mo sulod mo na nga ari siya sa gospel. Oo. So ang ato ni karon usa adto ta sa question and answer kay mo man ni ang format sa program sa maguna. Yes, oo. Okay, ako sa ring basahon kadjot Berjon. Di ato nakita si Brother Richard Higante ihapon. Niya sad si Kun Guande. Good evening, bud. Listening here from Hilantagaan, Santa Pisibo. Mayong gabi istan ng Hilantagaan ron nga sa Hilantagaan Island nga nagsunod sa atong programa kibaw tang ubay-ubay sa diha ang atong mga listener ining isla ha. Unya ang uban gid pod lagi wa nalay tuyo nga mag-text ang ila satisfy na sila nga maminaw. Pero kamo dihang mga naminaw mangyo rami. Nahibaw mami nga dili sad mo lisod hangyoon. Pangutana lang mo, no? Pangutana lang unsay inyong mga pangutana panalitan diha sa inyong mga silingan na ay mga nabati ninyo nga unsay gusto ng pakisayran kamo na lay mo text dire sa ato nga programa kay aron nga matagaan sa nato og atensyon pangutana ra ang among pangayoon diha gikan sa inyo ha. Okay, niya akong basahon Brother John niya si Daniel J. Flores Arnejo. Mayong gabi Brother John, Brother Libby, Brother Isaw og sa tanan ninyong mga kauban diha. Happy listening mi diri sa Antipolo kauban sa akong mga ginikanan. Kinsa ni si Arnie? Si Arnejo? Daniel J. Flores Arnejo. Yes, Flores. Okay, salamat kayo nga usa uban sa iyang mga ginikanan. So nindot ni nga magkahiusag gyud ang kuan ang pamilya nga maminaw, no? Salamat kayo aning mga pamilyaha nga pamilya gid sila nga nagsunod sa ato nga programa. Okay, niya say atong nisulod sa ato nga number. Good PM Kuya Libby, Brad John, ug sa tanang naminaw. God bless sa tanan. Gikanis Dolores Ormoc City, no? Sila si Sister Philly Disor. Okay, thank you kayo. Akong ibalik ang panahon ni Brad John. Okay, ato ta mga igsoon na ining pangutana, no? Nga ato ning gikan kang Richard Kahis, no? Brother Richard, thank you sa imo diring gipaabot nga pangutana, no? Maayong udto sir si Richard Kahis ni kanunay mi naminaw sa inyo ug kanunay pud mi ninyo nga kanunay pud mi ninyo mabutata basta mo ni mabutata kaming mga Katoliko kasagaran walay alamag sa Bible kay kasagaran sa amo walay Biblia sama sa Iglesia ni Cristo way mga hanaw sa Biblia kaming Katoliko mubarog mi sa among side wa mi nagsimba ni anang mga larawan usa lamang kana ka simbolo sa among pag-ila sa mga santos. Okay, salamat kaayo Brother Richard Kahis nya sa uban pod ani nga medyo ingnon ta alimuoton pod og panghuna-huna ana man nay dayo ilang hunahuna nga gihilabtan gidaot sila wa ato pagpasabot ra gyud ni no unya panahon na magyud ni nga muabot na ang kahigayunan gyud nga inyong mahibaluan ang gitudlo sa Ginoo dis balaang kasulatan na dili na aniyong panghilabot pagpasabot ra gyud akong balik kag basa maayong udto sir si Richard Kahis ni kanunay mi naminaw sa inyo ug kanunay pod mi ninyo mabutata kaming mga Katoliko kasagaran walay alamag sa Bible ang Biblia kay kasagaran sa amo walay Biblia sama sa Iglesia ni Cristo way mga hanaw sa Biblia kaming Katoliko mubarog mi sa among side wa mi nagsimba ni anang mga larawan usa lamang kana ka simbolo sa among
pag-ila sa mga santos. Okay, ato na nga kuan, ato na nga gitahod og respeto ang imong hunahuna, Brother Richard Kahis. Ang pulong kaning santos, ang buot ipasabot ana sa English, saint or holy, balaan. O ipasabot ng santos. Og unya, Spanish maguna ang santos. Og sa Cebuano pa, balaan. Sa English, saint or holy. Bahin ni anang diversion, reason nimo, rason ba, pag-divert lang gid sa tinuod, nga wa mo nagsimba ni anang mga larawan, usa lamang kana kasimbolo sa among pag-ila sa mga santos. Kung unsay inyong pag-ila, Brother Richard, kung unsay inyong pagtuog, unsay inyong baruganan, wala milabot ni ana, wa sad min ang hilabot. Ang amo ra gyud ang pagpasabot. Tuguti lamang nga kining mga butanga ingon ra baka diri nga kanunay mong babutata. Unya mo resulta ra gyud hinuon na pudron nga ingon ani ang mahimong sangkuan aning imong pangutana, butata na pud mo. Kay Biblia man una akong ibalik kanunay kuning gipresentar. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 ato nga isgutan niya ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa buong buo gyud ang kasulatan nga gimugna sa Ginoo, nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Usa ni sa mga tumong ug katuyuan nganong gimugna sa Dios ang kasulatan aron ang tao matudluan alang sa pagpanudlo. Sunod, alang sa pagpamadlong. Ang tumong ug katuyuan nganong gimugna sa Dios ang kasulatan aron ang tao matudluan ug aron ang tao mabadlong. Busa Brother Richard Kahis, kung unsa may imong nadungog ug nabati, wa kaniana gidaot, pero isipa lang nga gibadlong kana sa Ginoo, kay ang kasulatan gituga man ni sa Dios nga alang sa pagpanudlo, unya alang sa pagpamadlong. Sunod, alang sa pagpanulid. Kung gilapas gani nimo ang kasuguan sa Dios, ang pulong sa Dios, nabaliko gyud ka diha ug gustos Ginoong tuliron ka, pinasikad sa iyang gitudlo dinhis balaang kasulatan. Sunod, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Muni ang upat ka mga punto sa tumong ug katuyuan ngano nga gimugna sa Dios ang kasulatan sa last sa ikaupat na aron ang tao mamatuto diha sa pagkamatarong. Tandaan nato na ang 17 gisulti aron ang tao sa Dios. Ayaw gyud kalimot niya na aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa ang tao makalaom siya taliwala sa iyang dautan ug makasasala nga kinabuhi kung iyang sundon ang pulong sa Dios, mamatuto siya diha sa pagkamatarong, mabadlong siya, matulid siya, matulid siya, mabadlong, unya mamatuto, matudluan siya kung iyang gisusi ang pulong sa Dios. Ang gisulti sa 17, aron ang tao sa Dios, timan ika na, mamahingpit ug masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa ang tao makabaton lamang og kahingpitan diha sa iyang pagkinabuhi, masangkap siya sa mga maayong buluhaton, pinasikad sa balaang kasulatan nga gituga sa Dios. Karon, Brother Richard, kahis uban sa tanang manaminaw, sigurado ba mo nga ang inyong gituhoan, ang inyong pagkinabuhi, ang inyong pagpangalagad nasubay sa gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan? Well, adto ta ni anang giingon nimo nga wa mo nagsimba ni anang mga larawan, kundili simbolo lamang kana ang inyong pag-ilaana sa mga santos. Okay, mao nay imo nga paghuna-huna. Well, ato usa na nga bahina nga tugutan apan di lang nato uyunan nga kamo wala nagsimba ni anang mga larawan. Diha usa ta kanang bahina usa i-standby usa na wa mo nagsimba sa mga larawan. Pero kining gisulti dinhi sumala sa Eksodo
kapitulo 20 versikulo 3 ngadto sa 5 nag-ingon dinhi, dili ka magbaton og lain nga mga dios atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og mga larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Tandaan, wala ni maghisgot dinhi nga pagsimba. Ang hisgutan dili magbuhat og mga larawan o mga linilok. Kay dili magbuhat, meaning nga nasipyat gihapon ka kay matud pa nga ang larawan matud nimo wa man namo simbaha. Nagsimbolo lang na sa inyong pag-ila sa mga santos. Pero sa pagsulti dinhi, dili ka magbuhat og larawan nga linilok, dili pabuhaton unya inyong gibuhat, makasabot ka nga ang inyong gibuhat sayop usa ka pagsupak diha sa kabubuton og kasuguan sa Dios. Nakasabot na mo niya nga nagsupak mo. Unya ang sunod dinhi matud pa, dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako siyuba nga imong Dios mao ang Dios nga abubhuan. Mao ni nasulat dinhi, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Gidili ang pagbuhat sa larawan ug linilok, gidili ang pagyukbo, gidili pod ang pag-alagad. Tandaan nato na karon bahin sa imong giingon nga wala mo nagsimba mahitungod ni ana, nagsimba mo base na sa inyong mga sinulat, sa inyong mga doktrina o mga pagtulunan. Apan sa dili pa ato kuno ni nga tan-awon dinhi sa 4:16 sa Deuteronomio, mao barabagyud ni ang sintro sa imong pangutana. Sa Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 16 ingon niini ang gisulti matod pa dinhi, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. So dili pagsimba ang gihisgutan dinhi, kundi dili gyud magbuhat og mga linilok og mga larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki kon sa babae. Karon ang pangutanan ni ini mao, asa man di ay ni ikapahamtang nga pundok o sikta sa pagbuhat mga larawan ug mga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki kon babae. Nasayod naman mo ni ana nga naay mga panagway, mga larawan linilok lalaki, naapoy babae. Unya kay wa man na itugot ginugidili man na, unya inyong gisupak ang pangutana ni ana, makalao mo nga naa mo sa sikta o pundok nga iyas Ginoo. Ang pundok nga iyas Ginoo nagsupak di ay sa sugo og kabubuton sa Ginoo. Imposible ka na, Brother Richard Kais. Simple nga sabton ang kamatuoran. Mo kini ang gihisgutan dinhi. Well, mahitungod sa dugang pa gidili man ang pagsimba sa mga larawag linilok, no? Unya dili magbuhat sa bisan unsang dagway sa lalaki kun sa babae nga dagway sa mga larawan og linilok. Unya kay gidili man na, how come nga inyo na nga gihimo? Unya inyo pagyud na nga suroy-suroy sa karsada. Unya ni asa 16:22 dinis Deuteronomio, dili kausab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Jehova nga imong Dios. Kasagaran gus larawan nagtindog mangyud na naapoy pinahigda pero tagsara kakita ni ana. Makakita lang tag pinahigda kanang panahon sa kanana ang ikaligoon kay lagi na man sila'y tradisyon nga ligoon na makahigda gyud igligo. Pero ang gisulti dinhi nga dili kamo magpatindog larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Jehova nga imong Dios. Ang Dios nagdumot gyud di ay ni ana, subot ipasabot nga dili kana iyano, dili kana basta-basta
dili ka na iyano, dili ka na basta-basta nga mga butang diha sa atubangan sa Ginoo, kay iya mangyod ka na nga gidumtan. Iya gyud nang gidumtan. Sa 27:15 sa Deuteronomio ingon niini ang gisulti ni ining bersikulo 27:15 sa kanana ang Deuteronomio. Kung atong tan-aw ni ingon niini ang gisulti sa 27:15, tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw butang nga dulumtanan alang kang Hiwa ang buhat sa kamot sa malalangon og igabutang kini sa tago og ang tibuok nga katawhan magatubag og magaingon hinaot unta. Dinhi kung inyo ning usa-usahon ngon tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok. Kung tinunaw nga butang nga tinunaw butang nga dulumtanan alang kang Hiyoba. Ang atong gibasa kaganina nga ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo sa Ginoo, gidumtan gid kinis Ginoo ning mga larawan ug mga linilok. Pero nganong maumanggi inyong ampay, mo may inyong ganahan gyud nga gidumtan manas Ginoo ug unya tinunglo pa ang tawo nga nagabuhat niini. Mo ni gisulti dinhi sa kanini ang balaang kasulatan. Ug mahitungod na anang imong giingon nga wa mo nagsimba ni ana kundi simbolo lang na sa mga santos nga tungod kay kanana ang inyo lang simbolo na naa, pero dili man na ingon nga ako ang Dios, wa gina ninyo gisimba gina ninyo base sa inyong mga doktrina o pagtulunan. Dinhi sa akong kamot ni ay gigunitan ako Novena Perpetua sa Senior Santo Niño sa Sugbo. Dinhi sa page 3 kung ato ning tan-awon kini ang imprimatur niini mo si Arsobisop sa Sugbo si Julio R. Cardinal Rosales. Mo'y imprimatur ani. Dinhi sa page 3 nag-ingon, magampo kita o Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari o ang akong Diyos, nagasimba ako kanimo. Malinaw nga ang inyong pagtulunan o doktrina dili ingon nga ang larawan gisimbolo o simbolo nas mga santos, kundi inyo gyud na nga ginasimba base sa inyong mga sinulat o mga doktrina. Karon moingon ka nga butata na pud mo. Kung lain manggani ang inyong paghuna-huna o pagpamalandong sa among pagpanubag diri, mas labaw na gyud ng lain at tubangan sa pananaw sa mga matas Ginoo nga inyo giyong gisupak ang gisultis Ginoo. Inyong gisupak ang pulong sa Ginoo. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa gisgutan sa Isaias 2:8, niya ang gisgutan sa Isaias kapitulo 2 bersikulo 8. Malinaw kining mga bahina. Hinaot Brother Richard, kahis uban sa mga naminaw sa pagkakaron. Kanang duna unta bay kahayag nga inyong madawat sa inyong kinabuhi. Kanang open-minded lang, dili ng close-minded. Kay kining mga close-minded bisag kapila pa na basaha, dili gina mo dawat nga naman sirado ang ilang pangunahuna. Example, kapila ka bisis gibasa nato nga si Kristo dinis Biblia Dios, pero sa mga close-minded dili gid Dios. Pero imong pangayuan og suporta sa nianang pagtuha walay ikasupport bisan usa. Kay ngano man mauning gitawag mga close-minded. Unta dili mo mga close-minded nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios aron ba mapahiluna maplastar ang kamaturan diha sa inyong mga kasing-kasing. Sa Isaias kapitulo 2 bersikulo 8 ingon niini ang gisultio, ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan, ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingon nga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. So dili gid na tinuod ng inyong giingon nga wa man mi nagsimba ana kundi simbolo ra na. Dili na mada nga katarungan nga simbolo lang kundi inyo gyud na nga ginasimba. Mo nang gisgutan dili ka magbuhat og laraw og linilok unya dili ka
magyukbo nila, pero giyukbuan, gisimba. Unya ang gisulti dinhi, ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan, ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugaling mga kamot. Nagsimba gid ay sila og larawan, dili ingong wala. Karon dinhi sa 45:20 sa Isaias ni ang gisulti unya unsay imong gilantaw diha ni ana? Mamaluwas ka ba? Matabangan ka ba? Nag-ingon dinhi sa 45:20. Panagtigom kamo og panganhi pahaduol kamo sa tingob kamo nga nagpakagawas sa mga nason. Wala ing kahibalo kadtong nang nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Tanaw ha? Nagampo, dili ingon nga wala. Unya, kung atong tanaw na, mo manay nasulat dinhi sa Biblia, so ang ato lang ana nga musunod ta og unsay niya sa Biblia, nagsaampo mo, nagsimba kana maoy pamatuod sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Timani atong gibasa nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gituga na sa Ginoo. Unya ni gitudlo man na dinhi sa kasulatan. No? Gitudlo na sa kasulatan nga nagsimba mo, nagampo mo. Kining mga butanga, Brother Richard Kahis, labihan katinaw ug kaklaro ang gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan. No? Klaro kayo na, tinaw na ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Ug unya kun ato gyud ni nga tan-awon kining mga butanga ug kining mga bahina, gidumtan sa Dios diha sa iyahang atubangan kining mga butanga. Brother Richard, luwasa ang imong kaugalingong kalag, pinaagi sa imong pagpaningkamot. Timan-i nga ang gisulti sa Dios, no, diha sa ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, dili ang tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Dili na enough tungod kay nagampo, nagsimba, nangalagad kag Ginoo, unya gisupak nimo ang kabubuton sa Ginoo. Dili na maoy enough nga kana igo na kay nagampong nagsimba ka, unya luwas ka na kay gingon ni Kristo. Dili ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Brother Richard Kahis, uban sa tanang mga naminaw karon, hangpa ninyo ang pulong sa Dios, luwasan ninyo ang inyong kaugalingong mga kalag, pinaagi sa pagsunod sa pulong sa Dios. Well, si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpatinaw o pagpasabot ni ining mga bahina sa inyong natinawan ug nakasabot na nga mga huna-huna. Brother Libby? Okay, dugang salamat, Brother John. At uning tan-awon ang atong nakita sa screen, mga bag-o na to nga mga nag-view. Okay, at uning tan-awon ni si Analisa Lipon. Good eve sa inyo dira, Kuya Libby o Kuya John. Alipay kaayo mi kay kamo gyud ang host sa programa ni Brother Arnold. Unya nalipay kayo mi nga nagkauban namo. God bless sa inyo dira og ka Brother Arnold og sa tanan nga naminaw. Okay, dugay ra gyud mi nga nagkauban si Brother Arnold, hagbaya pa. Kaso lang managlahi mi og programa tungod kay lahi-lahi mi og sponsor. Pero maura na gihapon ubana. Okay, Brother Libby? Okay, niasad si Edwin Notarte. Mayong gabi, Brother Libby. Great ko lang mga Disor family diha sa Dolores, naminaw di ay sila karon, og daghang salamat mga kapaglaom. Amen. Okay, Brother Edwin Duterte, ila gining paminawan, gihigugma nila ni nga programa kay pinaagi ni ini nga programa ilang nakita ang kahayag sa kaluwasan, kahayag sa kamatuoran, no? Kay dinhi produkto man ni sila sa ato nga programa. So salamat sa inyong kanunay pagsunod, Brother Edwin.
Well, sa dili pa akong i-insert lang di ay no. Happy birthday kang Miss Kiana Faith Itang diha sa Talisay Daan Bantayan. Again, happy birthday Miss Kiana Faith Itang. Ha? Ikan diri sa Jesus is our hope. Okay, ato po nakita si Brother Jex sa Sumalinog. Good evening ninyo, Brad Libby o Brad John. Niyasad si Annalisa Lipon, ang gisulti ninyo, Brother Libby, Brother nga tunglo. Kami, ana, hadlok kaayumi, kay pagpakasa sa tao sa Dios nahimo ng amang tinunglo niya ang tunglo mao ang among nakahadlukan kaysa tunglo mao mani nahitabo karon niya sama sa suma sa Jeremias kapitulo 11 bersikulo 3 palihog kog basa Brother John o Brother Libby. God bless sa tanan. So palihog og basa ba John ang Jeremias 11:3. No, okay, ato ning basahon kay kan request magudne. Okay, Jeremias chapter 11, Jeremias 11:3. No, mao ni ang gisulti dinhi. 11:3, okay? Kon ato ning basahon ingon ni ini ang gisulti dinhi sa 11:3 sa Jeremias. Ug umingon ka kanila, mao kini ang giingon ni Jehova, ang Dios sa Israel. Tinunglo kadtong tawo nga wala magapatalinghog sa mga pulong niining tugon. Nga, og imong kwintahon kining mga tawo nga wa gid maminaw sa pulong sa Ginoo, tinunglo na niog nahadlok mo ana, inaot pang ang tanan mo bati nagkadlok mo sunod na sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ning tanawon ang duga nga nag-like o nag-heart niya si Climaco George NG, niya si Conguande, si Brother Jex Sumalinog, si Arisa Pearl, niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan, si Rinan Parajang Gabini, Rindel Ri Berte, niya diya si Medi Langido, niya Stress Jamin Jaime, niya po si Brother Jose Edsel Responte Ledisma, niya ato pong nakita si Brother Alvin Risoor, niya po si okay, ato yung tanaw ng pikas, niya si Brother John Michael Cinco, niya po si Scout Ranger Senior, niya Imelda Osabel Buratso, niya po si Larry G.R. Punay, ato sang nakita din si Dick Beralio Perpetua, Mariket Marisa, niya asad si Chel Notario Aragon, niya asad si Rose Sumalinog, si Lynn of Keria. So, mo ni ato mga nakita din sa screen, mahigala, nakikuba nato. Salamat, Kuya John. Thank you, Jesus or Hope. Ang Ginoo kanunay magpanalangin sa inyo ha, o sa inyong programa, gikan kang Kiana Faith Itang. Okay, muadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag. Ang pangutana pa John, naghisgot diha may tungod sa mga larawan. Kay ang ilang gibasihan lagi, wala sila nagsimba anang mga larawan. Para nila, simbolo lang sa mga santos. Kay ilang ginahuna, ang ilang gisimba na ang kadtong gilarawanan. Pero nagatubang sila mga larawan. So, kana godigala, mga katarungan lang yun na ba? Kay gipangbasa ni Brother John kaganihang mga kamaturan nga nagsimba gyud higala gani sa kasaysayan dito sa ingon din nga the Second Council of Nicaea niadtong AD 787 gitawag to ingon ni was called
to establish image worship in the church. Onya, this council recorded kini in Ecclesiastical Annals by Borromeus sa volume 9 sa page 391 to 407. Onya, gisgutan ni sunahan, matod pa ni G. Midham, the Second General Council sa Second of Nicaea, sa pages 101 sa 3 o 6, ingon din the worship of images was one of those corruption of Christianity creep into the church. Ang pagsimba kunos mga larawan, usa kinis mga korupsyon sa mga Kristiyanos nga ning kamang ning kuyanap diha sa iglesia. Kay kini nga kinaayagod ang pagsimba sa mga larawan, dito mo nagsukad sa mga pigan, mga pagano. Nahitabo kini nga gisimbang mga larawan diya sa mga Kristiyano, sa diha nga ang pagano na convert nga ris Kristiyano. Sa mapanitan ni Constantino, Emperor Constantine the Great, o sa kapigan o niya worshiper sila sa mga images, na convert nga ris Christian, ang ilang kinaaya nga magsimba sa mga images gipaso diya sa iglesia. Kana bitaw sa St. Peter, kung subayo ni mo na, kuan man na, si Jupiter man na, Diyos man na sa mga pagano, ang Jupiter. O niya, maura gihapon ang naunga. Ang Jupiter, mauna gitawang laog San Pedro. Giliso la po San Pedro, gisimba, giyukbuan mga higala. So kung imong basahon diya, ang nakasulat sa Exodo chapter 20 verse 3, adto ka sa English na first commandment man sa Ginoo sa 10 commandments, ingon na nga, thou shall not have no other gods before me. Gibawal na ang pagbaton og lain nga Dios. Siya ra gyud nga Dios nga atong simbahon, ang Ginoo sa langit. Nya nag-ingon ni sunahan, alang kanimo dili ka magbuhat og bisan unsa nga larawan nga kinulit, linalik or graven images. Larawan gibawal sa Ginoo nga dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsa nga dagway sa itaas sa langit, kung dinhiman sa ilawom siyuta, kung tuamas katubigan, ingon ng Diyos, ayaw mo ana. O sama sa taas langit, dagway sa Diyos, mga manulunda, niya siyuta, mga dagway sa tao, mga mananap, katubigan, mga isda, kaya na may ubang mga tribus, mga tao nga mag-ampo ganig isda, mag-ampo og langgam, mag-ampo og mananap, mag-ampo og mga tao, mga higala. Pero gibawal na sa Ginoo. So, ato mahigala, muli kay ana, ila nang giusab kung narawin mo sa katisismo, ang unang sugo, gingon dito nga, higugmaon mo ang Dios labaw sa nga tanan. Okay na. Ang ikaduhang sugo sa Ginoo, naghisgot man nga dili ka magyukbo sa bisan unsang mga larawan nga linilok. Magyukbo or di magsimba, mag-alagad kay ang Dios higala abughuan. Kini nga sugo, ikaduhang sugo sa Ginoo, medyo mura man og maklaro na gyud kay gibawal man ang pagyukbo og ang pag-alagad og pagsimba ni anang mga larawan, mga higala. Dili ta payukboon tumas larawan. Unsay nahitabo ana? Dihas katisismo, di na nimo mabasa. Bisan sa doktrina Kristiyana, imong tanahon, di na mabasa ang ikaduha nga sugo sa Ginoo. Ila nang gitangtang ang gipuli ni ana higala nga gibutang sa ikaduha, kay gitangtang na ikaduha, ang ikatulong sugo Dios Biblia, nag-ingon ang Dios, dili mo pasipalahan ang ngalan sa imong Dios. Mo gibutang las ikaduha. O niya nahitabo pag yun, ang ikaupat nga sugo sa Ginoo diha sa Biblia, sa napulo ka sugo, nga adlong igpapahulay Sabado,
ilang gibutang sa ikatulo. O niya, di na sa bodo ang gibutang. Giilis da na. Unsay giilis, mabasa ni mas Dr. Cristiana, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Domingo og mga pistang iglilihi. Tao na lay nagliso ana, nag-usab. Gipangtangtangan higala gitangtang ang number 2 kay medyo igo man kaayo. O niya ang number 4 sugos Ginoo gibutang sa number 3 imbis Sabado ang gipuli higala Domingo. Sa sinugdanan ni ana, sa sinugdanan ana, ang larawan nga ilang gibutang sa simbahan, paminawa, ako ni basaw na, sumala sa pamahayag sa kasaysayan. Images were first introduced into the church, not to be worshipped. Muna sinugdanan, gi-introduce daw nga to simbahan, ang mga images dili kay parang simbahon, but either in a place of books apan usab na siya sa mas libro ba paghatag og instruksyon ni adtong mga taong dili makabasa aron pag-excite sa ilang devotion og silang unahuna og sa uban. But it was found muna original primero sa mas libro ba na mga picture. Parang na may mga tao nga picture reading nga magtudlog diksyon nga mauna siya. Pero siya nahitabo. But it was found that images brought into the churches darkened rather than enlightened the minds of ignorant, degraded rather than exalted the devotion of the worshipper. Muna'y man nahitabo higala, nakaplagan nga ang mga larawan nga naa sa simbahan nakahatag og kangit-ngit sa mga huna-huna sa katawhan, inay nga mahayagan ang ilang mga huna-huna. Unsay nahitabo, gisimba nila ang mga larawan. Mag-atubang sa mga larawan, diin mga muyo atubangas larawan, magsimba atubangan sa larawan, magyukbo-yukbo. Ingon na Ginoo, dili ka magyukbo ni ana. Supak nas kabutos Ginoo. Gani daghang mga verses Biblia bawal niya na higala. Kung imong basahon Isaias kapitulo 44, gisulti diha ni manalag na Isaias. Unsa may pahayag ni Isaias? Paminaw akong basahon na Isaias kapitulo 44. O niya akong basahon higala ang maayong balita ang Biblia nga Catholic Bible. Gaingon din ang versikulo 15. O niya gamiton kini sa tao ingon nga sugnod. Kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron magluto og pan. Maghimo usab siya usa ka Dios gikan niini. Og simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og moluhod siya atubangan niini. Kini kun imong sugdon sa 9, naglarawan kay naghisgot kinahigala sa usa ka tawo nga magputol og kahoy, gigamit niya ang atsa, gigamit niya ang pitik, inya gibedlisan, gitigba niya, iyang gikulitan og kana yung hitsura sa usa ka tawo. Pero ang kaputol di ay ng kahuya, matod pa din nakaluto siya, kuhaon niya ang ubang bahin niya ng mga sanga, iyang gigamit pagsugnod og nakaluto siya, sumala siyang gusto. Pero ang kaputol ana, iyang gihimo nga usa ka larawan o na iyang giyukbuan gisimba niya. Ako masound this desires, isugnod niya sa kalayo ang katunga niini og magsugba siya diha sa baga niini sa og kanon niya ang iyang sinugba og mabusog siya, magpainit usab siya og moingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios moluhod siya og mosimba niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw man ang akong Dios. Mga muyo man kadamay nobina para ni agod, mga muyo atubangan, nagatubang, nagluhod ni anang larawan. Gaingon ang 18. Kining mga tawhana, tanaw ha, kanang mga tao nga nagluhod ana.
kining mga tawhana wala masayod, wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita o gitak-upan ang ilang hunahuna aron dili sila makasabot. Masayot ipasabot ani. Nag-iingong mga Diyos, kini mga tawhana nga nagyukbo, naghimo ni ana, nagsimba sa mga larawan. Ingon siya, wa ni makasabot, Isayas nagsulti ana. Nga naman, nga no mas nakasabot, kay gipiyong nila ang ilang mga mata. Aron sila dili makakita. Na untay Biblia, gipiyong ang mata, wa kakita sa kamaturan Diyos Biblia, nasig yukbo. At tubangan ni ana, kunyagiyos na din o gitak-upan ang ilang mga huna-huna aron dili sila makasabot. Sa ito pa, mga close-minded person munang tao higalang dili kasabot kadtong mga tao nga dili open-minded. Tak-upan gani nato atong huna-huna sa pagsabot, di kita kasabot. Bisag unsaon pagpapasabot, useless ang pagpasabot ni adtong taong sirado ang iyang huna-huna. Pero gisaway sa Ginoo higala ang nagbatasan ingon ni ana. Gani kung imong tanawon kining mga kinaiyaha gisaaran si Ginoo. Unsa may saad si Ginoo kining mga nagsimba og mga nagyukbo niya na higala gikonsider ng mga Dios sa pinadayag 21:8 ang gisaad sa Ginoo niya na alang sa mga magsisimbag mo Dios ang ilang bahin ang paghiadto sa linaw nga kalayog asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang sangkuan nako higala kung nagsimba ko ni ana nga gibawal si Ginoo, nagsaad ang Dios nga kalayo sa impierno. Ang Dios ra ba sa Roma 4:21 hingpit nga motuman sa iyang mga saad. Hingpit nga motuman siyang saad. Sa unang panahon sa mga Israelita sigala, usas mga mabuhat sa mga Israelita nga makatalikod si Ginoo. Kanang matakdan sila sa batasan sa laing nasod nga nagsimbag mga Dios. Makasimba usay sila Dios, makahala Dios, mabakslaid sila usay kadagang higayon nga nabakslaid sila kay matakdan sa laing nasod. So karon sang panahon na ang mga Kristiyano gipatakdan gikan sa pagano nga pagsimba o niya dili na lang ang Dios pagano ang gigamit kundi mga larawan sa mga santos mo'y ibutang sa simbahan pangamuyuan og yukbuan lagay kay gituhuan nga mao kununay mga abogado ngadto sa Dios mohangyo ngadto sa Dios mo'y mopataliwala ngadto sa Dios. Mao kuno atong malalaban kay abogado pero basahon nimo ang Bible higala. Sa unang Juan 2 versikulo 1 gisulti dinhi atong mabasa, minahal kong mga anak, nagsulat ako kaninyo nining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala. Apan kun may makasala man gayod, aduna kitay manlalaban. Kinsa man na mga santos ato tanawon. Aduna kitay manlalaban nga mga tubang samahan si Hesukristo nga matarong. Kinsa ray manlalaban? Si Kristo higala, dili ang kadtong mga balaang tao sa Ginoo. Kay sila nagpalaban patok ang Kristo. Si Kristo mo'y atong manlalaban, mo'y atong attorney nga mga tubang ngadto samahan. So ang gisay sa Biblia, ang sangkuan sa taong magsimba, magsupak ng sugos Ginoo may tungos Dios, kalaglagan sa impierno. Babito na hinungdan nga sa Mateo 24:51, sa dihang silutan nas Ginoo madawatan, muhilak silag mukagot ang ilang ngipon. Nga naman, kining mga tawhana kalaban nakadungog nga gibawal nas Ginoo. Nagmahay na, pastila nakadungog no ita sa tulumanon sa Jesus sa warho pero ato maning gisupak. Nakadungog pero gisupak. Pagbasol o pagmahay ang ilang naaguma niining panahon na. So ang tambag sa Ginoo sa unang Juan 5:21 ang gisultis Ginoo, mga anak, likawin ninyo ang pagsimba sa mga Dios. Kita ingon nga mga tao sa Ginoo,
buot sa ginuhigala nga kitang tanan iyang luwason ngadto siyang ginharian. Dili siya gusto nga malaglag ta sa impierno. Kaya nagsaad man siya nga kung supako nato maka-impierno dahil ng pagyukbo ana. Ang ato yukbuan og simbahon ang Dios sa langit sumala sa pinadayag 14:7 simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Ang simbahon nato ang gisugo ang Dios nga maoy kreator manghigala. Dios nga maglalalang dili kay katong mga Dios nga linalanglang og tao. Binuhat ba nahimong kita na mo nahimong creator o ni ang mga Dios nga atong yukbuan nahimong mga creator miyukbo pagitas tong binuhat. Ang gingos Biblia ang atong simbahon ang Dios nga nagbuhat sa tanan nga mga butang. Siya lang atong simbahon so pako na to na nagsad ang Ginoo nga silutan ko sa katapusan o niya muhilak o niya ko og bukagot ang akong mga ngipon. Gihigugma man tos Ginoo kitang tanan. Gipakamatyan ta ni Kristo sa cross sa Juan 3:16 nagihigugma ta sa Dios o niya gipadala ang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili maimperno makabaton tag kinabuhi nga walay katapusan. So buot sa Dios nga ikaw higala ako kitang tanan iyang luwason dalhon ngadto siyang ginarian. Hinungdan gitambagan tas Ginoo. Unsa may tambag sa Ginoo? Ang tambag niya ingon siya nga kung nahigugma mo nako tumana ninyo ang akong mga sugo. Kaya nagpahibaw naman siya daan sa unang Korinto 6:9 walay taong malapason sa balaod nga pasudlon sa ginharian sa langit. Balaod ba tos Ginoo gibawal ang pagbaton ana, ang pagyukbo, balaod ba na? So gihigugmom tos Ginoo gitambagan ta niya. Nga di na ta magbuhat ana, di ta magsupak kay ang magsupak walo na sa ginharian sa langit. So ang Dios naghandom na tong tanan nga makaadto ta didto. So ang imo og ang akong buhaton higala atong sundon kun unsay gisugos Ginoo aron nga ikaw ako kitang tanan magkauban og magkita unya didto sa langit nun nga puloy-anan. Okay, siguro Brother John magpa-ato sa ning basahon makadiyot unya magpa-music ta dayon ngadto sa didto na lang sa zaman. Okay, oo. Ako sa ning basahon okay nabasa na to ni ganiha. Ato sa ning i-play higala ni ay requested song kining awit nga dili kabayran sa salapi og bulawan. Ato ning paminahon kining awit. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko og giampigan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, nag-anang naunta ako kahulog, apan gisapnay mo ako o Ginoo, pinaagi sa gugma mo nga way paglubag sa
kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malano, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Ug bisan pang mga butang nga naambun ko, unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naambun ko, dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Okay, ani ay isa pa yung kakanta nga requested song gihapon ni ato ning dalit no, Kalipay Lumlon Kalipay nga awit kini ni Brother Sadrak. Okay, ato ning ipabati nga na kanini ron kining awita, common kining awit. Okay. Nahilundong ka ba nga ikaw kauban niya, giluwas o gipanalipdan ka, apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an, apan may pagsulay luyo ang kalipay. Paninuhaan lang kayo ang pagsunod sa Ginoo, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Paninuhaan lang kayo ang pagsunod sa Ginoo, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Nahilundong ka ba nga ikaw giluwas niya sa kalisdan, ikaw gitabangan, gigunitan ka o gisaknay sa mga buto niya, iampinan kay mahal ka niya. Paninuhaan lang kayo ang pagsunod sa Ginoo, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Paninuhaan lang kayo ang pagsunod sa Ginoo, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay.
sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan nga imo nangko, minumdumi ang pag-antos niya. Ayaw gayud kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsaklay kanimo. Paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinio, tuyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinio, tuyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Sa pagsulay lulun nga kalipay, tuyo sa pagsulay lulun nga kalipay. Okay, ato ta sundan ni Gala atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa gospel, no, karon gabi na kay panahon naman ni sa kang Brother Arnold, pero ato suning basahon makadiyot ni ay mensaheng ato nakita dinhi ni si Gelson Imbido de Real. Shout out mga igsoon from Palawan. So may gabi inos taga Palawan. Salamat sa taga Palawan nga dili from Palawan. Salamat guys taga Palawan nga nag-view sa ato nga programa karon. Di ni ikuan taga mostly gud diha sa Palawan kuyunon. Para kinatarga ni material no. Kinatarka na. Sagaran gud diha ang dagko de pinulungas Palawan, Tagalog ug kuyunon. Okay, niasad si Joderets Molihon ditoy. I'm watching. Salamat kayo Pads no sa inyong pagtanaw. May gabi inyo diha paridong sa ato nga programa. Niya ato sa ning lilion makadiyot ang mga nagapadayon sa pag-view karon sa ato nga tulumanon. So ato ning tanawon kining mga kahigalaan nato nga niya si LC Pitugo, mga nahidugang kinaglantaw, si Marlon Federicos, niya, okay, ato ning lilion, ang wapa nato nabasa. Niya po si Rinan Paradyang Gabine, o niya po si Alan Arabis, Tata Likay-Likay Sanglitan. Arita sa Pikas, ato rin tanawon dinhi. Niya si Brother Jonel Nogas sa ibabaw ni sa Libho. Niya ato pong nakita dinhi si Brother Dick Perpetua sa Victoria, San Remeo. Niya po si Jaja Alegado Nolia, nakikuban sa nato. Niya si Darnie Bachansela Anciano. Salamat no. Nya ato pa rin tanaw ni uban ni apod si Rosa Lalican Iscario, si Jimelin Gomez Tikling, kay uban sa nato. Anya okay no, mao ni mga kahigalaan nga nahiduga nga naglantaw sa programa. So padayon mo higala sa pagpakig-uban sa ato nga tulumanon. Ninata sa tulumanon sa The Last Message of Mercy kang Brother Arnold Rosalejos no, kay i-continue taman kay mihangyo magito siya nga ato na lang i-continue ang iyang programa kay nalagi siya importante kaayo nga ginahimo karon tungod kay sinugdanan ron sa crusade nila. Murag ato ka Kumbado Church Virgin mo ay ilahag ni crusade. Sila gid mo inahan so na. So, akong ihatag panahon ni Brother John alang sa
mensahe nga atong paminawan karong gabi na mahigala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, mga higala, tuloy ning lapas ta sa oras sa Jesus is our hope. Lagi kay kuan man kanang untop alas 7 ram urong ta, pero nalapas na lang ni tungod kay doon na tay authority gikan sa may katungod nining orasa nga ato na lang ilaho sa iyang programa. Total maora man gihapon, no? Okay, ang atong hisgutan karon, the falling of man and the salvation. No, mo ni ang ato nga hisgutan. Wala tay lain nga kabasihan sa mga butang nga atong hisgutan gawas dinhi sa balaang kasulatan. Sa diha nga gimugna sa Dios ang kalibutan, kung atong makita sa Henesis 1:31, nag-ingon, og nakita sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Kanang pulong nga maayo kaayo, that is perfect. Wala kay ikasaway mahitungod niana. Pero ang kalibutan nga gibuhat sa Dios nga maayo kaayo, nahimo nang dunay daghang dili maayo tungod kay ang tao nahulog sa pagpakasala. Unang-una, gisulti sa Henesis 2:7 o gibuhat sa Dios ang tao, o giumol sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically, ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Og unya sa dinha nga ang tao aduna nay kinabuhi, nagpili ang Dios og dapit o lugar nga angay nga ilang kapuy-an. Og kini mao ang gitawag og tanaman sa Eden. Kung imong basahon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 15 paingon sa 17, og gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Ug si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas niya ng bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayo ug sa dawtan, dili kamo magakaon ni ana, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Ug tungod niini sa taas ug dugay nga panahon si Adan ug si Eva nagsunod sa kamanduan sa Dios. Apan niabot gyud ang panahon nga ang tao nakahimo og desisyon diin ilang gisupak ang kamanduan sa Dios ug dinhin nahulog sila tungod kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Sa laktod nga pagkasulti, the first step or the first thing nga ang tao nakakumit og sala diha atubangan sa Ginoo, pinaagi sa pagkaon, kanang gitawag og dietary law. Mauni ang unang nasad-an sa tao diha sa atubangan sa Dios, ang pagkaon sa wala itugot sa Dios nga kaunon. Ug nga tungod ni ana si Adan ug si Eva nahulog ngadto sa pagpakasala, ang ilang nahulugan mao ang pagkaon sa mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon. Og unya gihinginlan sila dito sa tanaman sa Eden, wala na sila tagai og panahon o kahigayunan nga sila makapuyo pa dito sa tanaman sa Eden. Og niining panahona, humanaman gipamulong sa Dios nga mudaghan ang tao, hinungdan nga bisan pa ang tao og nahulog sa pagpakasala, sa gihapon midaghan ang tao sa kalibutan. Ug nga tungod niini kay ang tao nahulog naman sa sala, hinungdan nga ang kalibutan nahugawan tungod sa paglapas sa mga katawhan. Kung atong basahon sumala sa Isaias 24:5 nagingon, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Mauni hinungdan nga ang maayo nga kalibutan nga gibuhat sa Dios nahimo ng dili maayo tungod kay ang kalibutan nahugawan tungod sa mga namuyo.
wa mahugawi ang kalibutan tungod kay ang tao magpataka laglabay sa ilang hugaw. Wala mahugawi ang kalibutan tungod kay sila walay mga CR, kundili ang kalibutan na hugawan tungod sa paglapas sa tao. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo nini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran o gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Tungod sa pagpasipala sa tao sa kasuguan sa Dios, hinungdan nga kining kalibutan na nahugawan kini, nahugawan kini. Ug tungod ni ana sa diha nga ang tao nagpadayon nga pagpadayon sa pagbuhat sa pagpakasala, sila nag-anam o nahilayo na diha sa Dios. Kung atong basahon ang Isaias kapitulo 59 bersikulo 2, ingon niini ang gipasabot dinhi nga sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2 nag-ingon dinhi apan mo ni ang gisulgutan apan ang inyong mga kasalanan. Mo ni ang gisulti dinhi sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Busa tungod sa sala, muni ang atong gisgutan karon, the falling of man, ang pagkahulog sa tao. Diin ang tao mahulog diha sa sala. Nakahimo sila og sala atubangan sa Dios, og maoy hinungdan matud pa ang inyong kasalanan mo'y nakapahamulag og nakapalayo kaninyo sa inyong Dios aron siya. Mao niya atong basahon apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Timan mga kaigsunan ko og mga kahigalaan nga tungod sa pagpakasala sa tao, tungod kay ilang gilapas ang balaod sa Dios, si ang tao nahimulag og nahilayo diha sa Dios. Tungod niini imong makita og masabot nimo kung unsa ang dako gyud nga epekto sa pagkaguba sa relasyon og sa tao og sa Dios tungod sa sala nga nahimo sa tao. Ug nga tungod niini gisulti dinhi sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 5 nag-ingon dinhi, ug nakita ni Hiyuba ang pagkadautan sa tao sa yuta dako, ug nga ang tanang hunahuna og pagpamalandong sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Sumauni ang naana diha sa kasing-kasing sa tao tungod kay ang tao nahulog sa sala, nahulog sa pagpakasala, ang tanang mga hunahuna og pagpamalandong sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon. Pero bisan pa nga ang tao nahimulag og nahilayo na dinha sa Dios, gipakita paghihapon sa Dios nga ang tao iyang gihigugma, ang tao iya paghihapon nga gikinahanglan bisan pa nga ang tao nahulog na sa pagpakasala. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 3, ingon niini ang pagpadayag sa Dios ngadto sa tao nga nag-ingon dinhi sa Jeremias kapitulo 32 bersikulo 3 Jeremias ang gisgutan dinhi 31:3, Jeremiah chapter 33 verse 3, 31 verse 3. Jeremiah 31 verse 3. Ingon niini ang gisulti dinhi niining bersikulo nga matud pa dinhi kung ato ning basahon nagaingon. Si Hiyuba sa kanhi pa nagpahakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Bisan pa ang tao nahimulag ug nahilayo sa Dios tungod sa sala, bisan pa nga ang tanang mga hunahuna ug pagpamalandong sa kasing-kasing sa tao lunlon mga kadautan lamang gihapon matud pa sa Biblia, apan ang Dios nagpadayag siya
nga iya kitang tao nga gihigugma. Nag-ingon dinhi, si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Busa ang Dios mo'y nagdani sa tao, dili kay ang tao mo'y mudani sa tao, kundili ang Dios mismo mo'y nagdani diha sa tao. Mga kaigsunan ug mga kaigalaan sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios, hinumdumi nga ikaw gidani sa Dios, kay kita gihigugma sa Dios sa usa ka gugma nga walay katapusan. Ug kamatuoran ni ana nga kita iyang gihigugma, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Kung atong basahon sa Juan 3:16 ug 17, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Timan-i mga kaigsunan nga usa kini ka konkreto nga ebidensya, usa ka lig-on nga ebidensya nga gipakita gyud sa Ginoo nga siya mao ang Dios sa gugma. Mao na ang gihisgutan sa nang Juan 4:8, ang nag-ingon nga ang Dios gugma, God is love. Og ngani gisulti nga matud pa sigon sa atong gibasa, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Akong balikon usa ka konkreto nga ebidensya, lig-on nga ebidensya nga atong makita may prueba nga ang tao gihigugma sa Dios bisan pa nahulog sa pagpakasala, tungod kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi niining kalibutana. Akong balikan sa Juan 3:16 ug 17, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga kaigsunan, angay ta nga malipay ug magpasalamat diha sa Ginoo nga bisan kitang tao nahulog sa pagpakasala, bisan kitang tao nahilayo sa Dios tungod sa atong mga sala, pero may kahigayunan nga kita mapabalik ug mapahiduol diha sa Dios pinaagi sa bugtong anak sa Dios nga nagpakatao ni ining kalibutan nga mao si Hesus, nga matud pa aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Sa Juan 3:17 gisulti nga matud pa gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghukman, kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Busa bisan pa sa daghan nga mga kasakitan, bisan pa sa daghang mga kalisdanan, bisan pa sa daghang mga pagpakaulaw ug mga pagpasipala nga naagian sa atong Ginoong Hesus, nagmalampuson gihapon siya, nagmadaugon gihapon siya sa iyang pagpaula sa iyang dugo didto sa Kalbaryo sa cross, nga ang iyang gugma napaila, napakita diha sa Kalbaryo sa cross, nga iyang giula ang iyang dugo alang nimo ug nako, aron kita makabaton alang sa kaluwasan. Mao man bitaw nga kun atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto 23, nagaingon, og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki, og siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa mga katawan gikan sa ilang mga sala. Og kinituman sa gisulti sa propeta nga tan-awa usa ka berhen magasamkon og usa ka bata, og ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan nini ang Dios uban kanato. Busa mga kaigsunan, pinagi sa bugtong anak sa Dios, siya mibiya didto sa langit, mibiya siya sa iyang trono, nagpakatao niining kalibutana tungod og alang nimo ug nako, tungod alang kanatong tanan, tungod sa tibuok nga kalibutan. Busa diha kang Ginoong Hesus, siya ang tao adunay paglaom alang sa kaluwasan. Human sa kamatayon ni Ginoong Hesus, diha maila ug makita nga siya gayud ang atong manluluwas. Busa dinhi sa atong pagkinabuhi, bisan pa nga kita nahulog sa sala,
ang tao mausab og mabag-o ug makatalikod sa sala pinaagi sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Tungod ni ana nagadasig ang pulong sa Dios sa matag usa kanato nga gikinahanglan nga kita mutuo diha kaniya aron ang tao makabaton sa kaluwasan. Kung imong hisgutan ang atong basahon ang Herbiohanon 12:2 nagingon, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Busa wala tay lain nga tan-awon, wala tay laing tutukan, wala tay laing tuhuan og ilhon nga manluluwas kundili si Ginoong Hesus lamang. Og unya kun atong tan-awon ang buhat 4:12 dinhi ubo silong sa landong sa langit, wala nay lain pa, wala nay lain pa nga ngalan nga pinaagi niini maluwas kita. Kinsa kini siya? Walay lain si Ginoong Hesus. Busa ang atong gospel karon, the falling of man and the salvation, ang pagkahulog sa tao ug ang kaluwasan. Diha kang Kristo ang tao makabaton og kaluwasan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang kaluwasan mga kaigsuonan gi-offer, gitanyag kini sa Dios sa tibuok nga kalibutan, gitanyag kini sa Dios alang sa tanang mga katawhan sa kalibutan. Kung atong basahon ang gihisgutan dinhi sumala sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13, ingon niini ang gisulti dinhi nga matud pa nga magapanag ingon 2:11, Tito 2:11 nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Salamat sa Ginoo nga bisan ang tao nahulog sa pagpakasala, bisan pa ang tao og nakahimog dautan sa tubangan sa Dios, bisan pa ang kalibutan nahugawan tungod sa pagkamalapason sa tao, pero ang Dios naghatag paghapon og kaluwasan para sa tanan. Pamatian ninyo akong balikag basa sa Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Dili kaingon nga dirimus amo kay aron mo maluwas, kay ang kaluwasan alang sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Busa himua karon ang pag-alagad dinha sa Ginoo, kay nganuman ang kaluwasan para sa tanan nga mga tao. Mao kini ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Busa himua nga imong paningkamutan, paninguhaon nga magkinabuhi ka alang sa kaluwasan, kay ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. Ang gihisgutan sa Judas 3 nagingon, mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag, mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan, naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuhuan sa makausara og dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Timan ihigala nga gikinahanglan nga adunay pagpakigbisog nato niining kinabuhia, nato niining kalibutana, tungod kay ang kaaway siya wala malipay nga ang tao nga nahulog sa sala gitagaan pa sa Dios og kahigayunan nga mamaluwas, samtang siya nga nahulog sa sala ang yawa wa nakatagai sa Dios og kahigayunan nga maluwas pa. Apan ang tao nga nahulog sa sala ni anhi ang Kristo, ni anhi ang manluluwas aron maluwas ta gikan sa sala, aron makabatunta og paglaom nga gikan sa kalaglagan paingon sa kaluwasan, gikan sa dautan nga kinabuhi ngadtos pagkamatarong diha lamang sa kang Ginoong Hesus. Kung atong hisgutan din isang ng Timoteo 2:4, matod pa dinhi nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kaybalo sa kamatuoran. Dinhi ang Dios nagapaninguha, nagapaningkamot nga ang tanang mga tao mga luwas unta, dunalay unta nganuman, kay bisan paniana nga gi-offer sa Ginoo ang kaluwasan para sa tanan, bisan paniana nga gikapakamatian niya ang tanan, pero ang tinguha sa Ginoo tanang tao maluwas unta, gibutangan og unta, kay dili man tanang tao mga luwas, tungod kay dili tanang tao nagkinabuhi og kaluwasan. Gipamalandong mo ba higala nga gusto mo bang maluwas? Kung gusto kang maluwas, himua ang pagbag-o og pag-usab sa imong kinabuhi karon.
og diha kang Ginoong Hesus mausab og mabag-o ka, diha kang Ginoong Hesus makabaton kag kabag-uhan sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang usa ka makasasala nga mao si Maria Magdalena. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Maria Magdalena, imposible nga duna pay kahigayunan nga mabag-o siya. Unang-una, walay nay record sa Biblia nga gisudlan og 7 ka mga yawa. Si Maria lamang, si Maria lamang gisudlan og 7 ka mga yawa. Og kining 7 ka mga yawa nagkalain-lain ang ilang mga taras ug mangikiniya sa ilang pagkadautan. Pero bisan paniana sila gihinginlan sa Ginoo diha sa kinabuhi ni Maria Magdalena nga gihinginlan gipagula nila og unya si Maria Magdalena nausab og nabag-o siya tungod kay gibiyaan siya sa daotang espiritu kay gihinginlan sa atong Ginoong Hesukristo. Higala gusto ka bang kahinginlan ang pagkadautan nga naa karon sa imong kinabuhi? Walay lain nga makahimo ni ana si Ginoong Hesus lamang. Busa dumuol ka kaniya, sangpita siya kay siya lang ang makapausab ug makapabag-o diha sa imong kinabuhi. Lain pa nga kadautan ni Maria Magdalena gawas ni adtong 7 ka mga daotang espiritu nga misulod niya. Nakita nato nga si Maria Magdalena usa ka babaeng bayaran. Mauna nga nibisan kinsang mga lalaki nga gustong mobayad aron lang mo ismiringhoy sa iya, aron magtagay sa lawas nun o unod nun nga kalipay mga kaigsunan, kinis Maria Magdalena na himong wilnon dili diha sa pagkamatarong kundili sa pagkadautan. Hangtod miabot ang panahon og kahigayunan nga aduna nagay insakto nga panahon nga siya ikaakusar na, nasakpan gayud siya o gidala siya diha sa atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kining maong Kristo mao ang makausab o makabag-o diha sa iyang dautan nga kinabuhi. Nangutana si Ginoong Hesus sa mga tao, unsa bay hinungdan nga kining babayhanaa inyo mang pagabatuon ug ang mga tao sa sinseridad nga mga paagi sa tinarong nga pagkasulti o pagsumbong gisulti nila nga kining babayhanaa nasakpan nga nakasala gayod sa akto pinaagi sa pagpanapaw. Og niining panahon na duna sila'y balaod nga kun mapruibahan, mapamatud-an, pinaagi sa 2 tulo ka mga saksi nga nagbuhat siya dautan, pinaagi sa pagpanapaw, siya kinahanglan pagabatoon hangtod mamatay og ang makabato kaniya walay salaod nga mahimong tulubagon. Sa ato pa legal, legal nga numan nakapatay, mapatay ka pero diha pinaagis pagpanapaw, batuon lang, dili dunggabon, dili bunalan, dili bangkaon, dili ispadahon, dili pinution, kun dili pinaagis pagbato. Kung dunay pruiba nga kini pinaagi sa 2 tulo ka mga saksi, kung dunay pruiba walay mahimong salaod niini. Apan aron pud sa laing bahin pagbitik diha sa kang Ginoong Hesus, wala nila dayuna og bato. Ilang gidalas ti ilan sa Ginoo og aron ilang mabitik si Ginoong Hesus nga duna pud sila'y mahimong salaod nga ikapahamtang sa Ginoo. Apan napakya sila. Unya nangutuman nila pagsulti, pagsumbong sa kinabuhi ni Maria Magdalena. Nangutana ilang gisulat sa atong Ginoong Hesukristo ang ilang mga ngalan. Imposible man nga mahibaluan kung si Kristo tao pa lang gyud ug dili Dios. Imposible nga mahibaluan na niya daan ang mga pangalan ni adtong mga tawhanaa kay dili man to niya mga silingan, dili man to niya mga tinun-an. Nganong nahibalo man siya sa ilang mga pangalan? Ug unya tapos ni Ginoong Hesus nasulat ang ilang mga pangalan didto sa yuta, misulti si Ginoong Hesus, kinsa ninyo ang walay sala maoy muuna sa pagbato ni ining babayhanaa. Sa simple o yano kaayo nga paagi sa pagsulti sa pulong sa kamaturan, ang mga tao nahayagan sila, naablihan ang ilang mga hunahuna, naablihan ang ilang mga kasing-kasing, nga sila po di ay mga dautan, sila po di ay mga makasasala. Mga kaigsuunan, naablihan ba ang imong kasing-kasing? Naablihan ba ang imong hunahuna nga ikaw dautan? Niila ka bas imong kaugalingon nga makasasala og dautan ka?
Pues kung giilan nimo nga ikaw makasasala og dautan sa imong kaugalingon, gusto ka bang mausab? Gusto ka bang mabag-o diha sa imong kinabuhi? Kung imo kining gihandom sa kinabuhi, ikaw nagkinahanglan og Kristo nga mao'y mousab ug mobag-o diha sa imong kinabuhi. O gunya ang mga tao, mga kaigsunan, nga buot mo patay o mobato kang Maria Magdalena, nanguli sila, nanglakaw sila, og ila hanggang nabiyaan si Maria og si Ginoong Hesus. Sa diha nga nanglakaw na ang mga tao, nangutana sa kang Ginoong Hesus si Maria, nga naglubog diha sa tiilan sa Ginoo. Og nasayod si Maria nga bisan pa sa iyang pagkadautan sa iyang kinabuhi, kining tawhanaa nga iyang nailhan nga mao si Hesus mo'y mousab og mobag-o sa iyang kinabuhi. Higala gihandom mo ba nga si Hesus mousab og mobag-o sa imong kinabuhi? Himua ka na karon kay ang Ginoo nagahulat og nagpaabot kanimo kanako kanatong tanan nga kita muduol kaniya, moalagad niya kay siya andam sa pagtabang nga mausab og mabag-o ang ato nga mga kinabuhi. Kung si Maria Magdalena sa iyang pagkadautan nausab og nabag-o siya, walay rason, walay katarungan nga kita dili mausab og mabag-o diha kang Kristo, kay si Kristo mutabang alang sa kausaban ug kabag-uhan sa ato nga mga kinabuhi. Mga kaigsuonan, hinumdumi kining mga butanga, kay si Ginoong Hesus nag-ula sa iyang dugo diha kanimo. Og unya mga kaigsuonan, sa pagdalakaw nas mga tao, nangutana si Ginoong Hesus, babay, nakahukom ba sila og silot bato kanimo? Og ang maong babay nagingon, wala, Senyor. Og si Ginoong Hesus nagingon siya, dili usab ako makahukom og silot bato kanimo, lakaw og ayaw na pagpakasala. Go and sin no more. Ngano man ni, tungod kay sa pag-anhi ni Kristo, wala siya moanhi aron iyang hukman ang kalibutan, kundi pagluwas hinuon sa mga makasasala. Gusto ka bang maluwas sa sala? Gihagikan sa sala? Higala, kung gusto kang maluwas sa sala, kinahanglan na duula si Kristo, kay si Kristo lamang ang may kagahom sa pagtabang kanimo sa pagluwas gikan sa kaulipnan sa sala. Si Kristo lamang ang may gahom sa pagtabang kanimo sa pag-usab ug pagbag-o diha sa imo nga kinabuhi. Mao ni ang gihisgutan sumala sa Riyanon 12:1 ug 2 nagingon, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagabug-at pagpiit paglikos kanato, og dalaganon tang malawtayon ang lumba nga atong ginapilan. Higala, gusto ka ba nga mausab og mabag-o? Matud pa, iwaklita ang atong mga sala. Tungod ni ana mga kaigsunan, usa ka dako nga pribilehiyo, usa ka dako nga kahigayunan nga ang Ginoo gustong muusab og mubag-o diha sa ang kinabuhi. Nagingon ang dos, nagingon pa nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad ug maghihingpit sa atong mga pagtuo. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Tutok ni si Ginoong Hesus sigala, siya ang mutabang nimo og nako, muusab og mubag-o diha sa imo og sa ako nga kinabuhi. O kun mubalik na unya si Ginoong Hesus, ikaw ug ako ang tanan takos diha sa kaluwasan og uban kaniya diha sa gingharian sa langit. Higala, dagang salamat sa imong pagpatalingog sa pulong sa Dios. Dagang salamat sa imong pagdawat kang Kristo ingon nga imong personal nga manuluwas. Og niining higayon na higala, mamalandong ka, maghuna-huna ka, kung kanusa ka, magbag-o ug mag-usab sa imong kinabuhi. Ang panahon talitapos na, ang kahigayunan mga kaigsunan nagakagamay na busa pangandam sa imong kinabuhi diha sa kang Kristo, ug unya mamaluwas ikaw ug kitang tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Well, sa dili pagyud sa matapos ang pipila ka mga minuto sa oras sa last message of mercy, ato usang tagaan og kahigayunan ang makita o mabasa ni Brother Libby ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Mabuhay ka, higala. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanaw ni si Edwin Notarty, tinaw jud ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Brother, salamat kaayo sa Ginoo
hinaot unta nga daghan pang mabag-o mga igsoon. Salamat sa programa, Brother John, Brother Libby. God bless. So salamat po kaayo sa inyong pagpakigunong, pagtubay kanato dito sa atong tulumanon sa Jesus is our hope o sa last message of mercy. Okay, ato paning tan-aw no ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga nagtan-aw karon. Okay. Ato ning tan-aw ang uban nga nakita nato sa screen. Okay, ni si Tomailo Linad Uway. Yapod si Medi Langgido. Mani mga nahidugang nagtan-aw. O niya pod si PB Alvarado. O niya ato ni lilion ng pikas. Ni si Rex Bikamon Likigan. Si Rex ni Likigan. Mura gaduda ako sa Sir Rio ni. Likigan. Ikaw ni Sir, may gabi ini mo Sir. Salamat sa imong pagbiyo Sir. O niya po si Linmark Hilig Mitante. Nakikuban sa nato. So mo ni mga niya po si Brother Brian Son Perez. Niya sad si Sister Rosalind Mainit sa Germany. Okay, maunay mga kaigsunan nato nga nahidugang sa paglantaw sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope o last message of mercy. So sa di pa ta mo adto sonahan kay may oras man niya unay awit higala nga atong idalit no alang sa tanan. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa imong dako nga gugma sa matag usa kanamo. Salamat nga imo kaming gihigugma sa usa ka gugma nga walay katapusan. Itugot mo unta o Dios nga sa dili pa ikaw magabalik ning kalibutana. Daghan pa unta ang mga bag-o ug mga usab sa ilang mga kinabuhi sama sa pagkabag-o pagkausab ni Maria Magdalena. Itugot mo Ginoo nga ang kabag-uhan ug kausaban sa among mga kinabuhi himahimo kini karon aron kami takos ug angay ug maandam sa adlaw unya sa imong pagbalik. Kaluy-a ug panalangini ang tanang mga tawo nga naminaw karon. Pinaagi sa imong gahom sila imong tawagon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron daghan unya ang takos ug angay uban kanimo diha sa gingharian sa langit. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo. Pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga kaigsunan ug mga kaigalaan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa Jesus is our hope ug sa last message of mercy. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Libby Clavis ug sa pangalan ni Brother Arnold Rosalihos. Kini ang inyong ubos nga higalag igsoon, Brother June Dihito, magaingon sa